awit yang Ginoo sa kabagong awit sa pagtayig diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipay ang Israel diha sa iyang magbubuhat, pasadyang mga nagsusiyon diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangiling. Paawita sila og pagdaig ngadto kaniya, tinuyogan sa piyang-piyang mobalpan. Kay ang Ginoo nay gugma sa iyang lungsod, ug gidayanan niyang mapaubsanon ug kadaogan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod, pasadyang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagatuo kaniya. Hallelujah.